sa ato ang nasud karon. Dako kayo ang hagba nato sa gitawag nato og naagud taning dako kay tag percentage sa gitawag nga economic contraction. Dili ko kabalo unsa goy technical nga explanation ni ini. Apan diya sa atong minais o tinubaan nga pagsabot ni ini ug ato guni nga masinati nga hagba gud padulong gud ka pagkahagba nang kaus-us gud ang atong ekonomiya. Atong hinumduman nga daghan kayo ang nanirado nga mga tindahan, mga kumpanya. Ug dili manggaling manirado magkuha og mga mag-lay off sa ilang mga personnel, sa mga tawo nga nagtrabaho. Kita diri sa Dakbayan sa Dumaguete, apektado gud ta niini tungod kay dili man ta farming city. Dili man farming ato ang kuan, ang atong panginabuhian. Kasagaran nato nag-agad ta sa pagtrabaho, narbaho kita diya sa mga kumpanya, mga opisina. Kasagaran nato mao nang apektado gud ta niini nga maong sa paghagba sa pagkaus-us sa atong ekonomiya ug ato guning masinati. Daghan bisan pa sa ato ang lantawon ang atong palibot, daghan na kayo ang namaligya o ginagmay. Unsaon man ang mamaligya ginagmay ug wala nay mamalit. Unsaon man pagpalit kung wala na pud tay ikapalit. Kinahanglan nga atong ibalanse ang atong ekonomi, ato ibalanse ang mo ng demand and supply. Ug kaning ato ang puhunan kay lisod po kay puros na lang na maligya ug wala nay mamalit. Walay consumer ug walay mangkuan mamalig ug walay lisod kayo walay consumer, puros resellers. Mao nang apektado tani, mao nang naagud taning gitawag nga economic contraction. Dako ang porsyento nato sa economic contraction karon nga panahon na niining pandemic nga atong gisinati. Ug niini nabalaka ta, nahadlok ta niini. Mas maganingon nga ug dili mi mobalik og trabaho, dili mi mamatay sa virus, apan mamatay kami sa kagutom. Tinuod guna, praktikal guna siya. Mao nang muris gugud ta, mao nang munarbaho, muadto gud og unsay pangitaan o panginabuhian. Bisan pa sa kahadlok nato sa mao niini nga coronavirus. Naa nato ang kahadlok, naa nato ang kabalakan karon nga panahon na. Labi na nga naa na ay balita nga usa ka local transmission na ay nagpositive nga walay travel history. Mao ni alam puo nato karon. Action ako pagkadungog na ako gahapon niini, pagkabasa na ako sa balita. Ingon ko nga lisod naman ni siya. Asa na kay sunod ani, pero naaman ang Dios. Napalaka ta, nahadlok ta, kini mga igsuon ko diha ni Kristo, mao kini ang mga unos sa ato ang kinabuhi. Mao kini ang ato ang mga balod sa kapalaran nga mikuso-kuso ka nato. Apan dili kita angay nga mahadlok niini. We should have to take courage. Kay ngano man naa si Kristo nato, naglakaw padulong ka nato, naguban ka nato diya sa ebanghelyo, nagampo siya sa bungtod. Ang interpretation sa human nga mga hanas sa Biblia, dili guna ingon nga pareha sa tuang nga lagyo ang yun kan man ni lake. Naa sa bungtod si Jesus, nasayod siya nga gikuso-kuso na sa mga balod. Ug mao tong iyang giadto ang iyang mga tinun-an. There is always that connection between that prayer and miracle nga nahitabo nga paglakaw ni Jesus sa tubig, pagpahunong niya sa maong unos. Buot pa sa buot mga igsoon ko diha ni Kristo nga naa si Kristo, nag-uban ka nato, niining ato ang mga balod nga atong gisinati karon, niining mga unos sa atong kinabuhi nga naglakaw uban ka nato. Ang hagit nato mao ni nga mulakat kita padulong kang Kristo. Kay naa lagi siya. Dili ta mulakaw palayo kaniya.
Gani diha sa unang pagbasa, ang kasinatian ni Propeta Elias, nga nangita siya sa Dios asa man ka human siya gilutos sa mga piki nga mga propeta. Nangita siya. Niadto siya sa langob, wala diha sa dalugdog, wala diha sa maong linog, wala diha sa kalayo, apan ang Dios naa diha sa maong gitawag nga gentle breeze of wind. Sa maong huyuhoy sa hangin, naa ang Dios. Buot pasabot nga ang Dios naa natong uban nga ug dili kita magmatngon, ug dili kita kanang ganing aware. Mao na nga di gud ta makasinati sa Dios nga nauban kanato kay ang presensya sama sa maong gentle breeze of air. Naa ang Dios nato. Mao nang ang hagit nato mulakaw kita padulong ni Kristo, mulakat kita padulong ni Kristo. Apan dili unta kita musuhid ni Pedro nga nilakat siya tungod kay iyang gikondisyonan ang Dios. Kay naa siya ipagduha-duha kung si Jesus ba kana basig multo na. Duha-duha man kung ikaw na Ginoo palakta ko diha padulong kanimo. Hingon si mao nang nilakat siya. Apan tungod kay nagduwa-duwa siya, dili man hingpit, dili man full ang iya nga maong pagsalig nga si Kristo kanang naglakaw diha sa tubig, mao nang nagkaunlod siya. Mausab kana ang mahitabo kanato. Maunlod gayud kita diha sa mga pagkusukuso sa mga balod sa atong kinabuhi kung magduwa-duwa ta sa atong pagsalig sa Dios. Kung dili nato ihalad ang tanan ngadto sa Dios. Mga unlod gud ta niini. Daghan akong mga kasulti nga mga tawo. Usa sa ako ang mga gipuy-an dito sa Cebu when I was second year theology sa San Remigio. Matag weekends na ako dito kay exposure namo sa BEC, exposure namo sa parokya. Siya ni Lambo ang iyang panginabuhian, nagsugod siya sa maong retailer, baligya sa basanton nga nahimo siya nga mao siya binlanan sa mga sa unsa to nga kumpanya sa soft drinks. Iyang gikuan hantod nga ni dako. Dayon panahon sa Yolanda, third year na ko, 2 years after, hagba ang iyang negosyo tungod kay naigo man sila. Ug unya pagsultihan ay gasultihan ay may bisita ko niya, hingon siya nga ako ni dong musali gud ko sa Ginoo. Mubalik na ko sa uno. Kay namaligya mag sa feeds, pila ka sakong feeds ang nasayang tungod kay nabasa, kay giuklab ang iyang atop. O ginahinay siyang nibarog. Salig tanan, nisalig niya ang tanan sa Dios. Mao kini ang panig-ingnan nato nga ato ni salig tanan sa Dios. Nga mulakat kita padulong sa Ginoo. Nga nakig-uban ka nato, nga wala nagpiyong sa iyang mga mata. Apa naglantaw, giunsa ta pagkusukuso sa kapalaran karon. Kitang tanan matag-usa ka nato, kaning akong gisulti nga economic contraction, kini nga pandemic, general nato ning tanan. Apan matag-usa ka nato, naaputay lain-lain nga mga suliran, mga klase sa mga pagkusukuso, mga klase sa unos, laing nawong sa unos sa ato kinabuhi. Ang hagit nato mga igsoon ko diha ni Kristo, nga dili gud ta mubiya sa pagsalig sa Dios. Dili ta magduwa-duwa kung naa ba ang Dios. Kita iyang piniling katawan. Kita iyang sinagop nga mga anak. Even by virtue of baptism, we are the children of God. We are the heir of that kingdom of heaven. Sumusunod kita sa gingarian sa Dios.
Mao na ato ang huptan. Nganong mo duwa-duwa pa ta, nganong dili ta mo salig sa Dios. Kay dili kalikayan naagud ang mga unos sa atong kinabuhi. Apan ang atong paglakat kinanglan kita nining dakong pagtuo, nining pagsalig nga walay pagduha aron kita makalakat padulong ngadto kang Kristo. Mao kini ang atong pangayoon nga grasya. Ang dakong pagtuo, ang maong hingpit nga pagsalig sa Dios. Kay kitang tanan padulong manggud ta sa Dios. Mulakat kita padulong niya, mulakaw kita padulong niya. Uban ang maong dakong pagsalig, ang dakong pagtuo. Aron gayud kita moabot kaniya, o dili ta maunlod nining mga unos o mga balod sa kinabuhi.